Sa una bay, grabe yun. Daghana na ko. Mauyab lagi sa kadlaw. Mauyab siguro ko sa una, mga na siguro sa 12 nga to 15 ka kung mauyab kada adlaw. Hinala ko kulba sa nagdiskarte mga bay, mga kabakak. Grabe yun. Liman ka mo, uyab ko og 20. Pulo, pinakaubos yun. Pulo ka mo kung uyab kada adlaw. Sa'yo na mo, kaya diskarte ra mo. Imuha na lang kay thinking ba, mindset ba. Kawa kay mindset, but sa bot, di ka kauyab. Naniriga, tudluan ta mo. Kamong mga ulitaw, para inyuhan yung videohan eh. Nani raman gud ako kasimple ako ang diskarte. Mulantaw ka na ng babae niyo. Lantaw pod. Pag smile na, smile pod.